Kagahapon sapon gipahigayon ng usak emergency meeting on pre-disaster and risk assessment sa City Disaster and Risk Reduction and Management Office kung CDRRMO. Uban sila si Councilor JJ Canlas Jr., kinsa mo ang FABC President sa Uzamis sa Philippine Coast Guard, Red Cross Uzamis, CSWD Uzamis Cerebral Station, 2nd PMFC Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail and Management and Penology, o guban pa mga ahensya isip pa pagapangandam batok sa epekto ni Bagyong Basyang karong adlaw. Ang amo nga tigong gipahigayon sa CDRRMO office aron nga masiguro ang pagtinabangay o koordinasyon sa mga lakang sa tanang ahensya kung unsan pagkatubang sa mga hulga nga dalas bagyo, labi na sa kusog nga uwan ug hangin. Ang kanunay asan sa Uzamis Administration ubos pagpahulo ni Mayor Sam Norman Gofuentes sa kapalig-on sa magbantay sa mga kabaranggayan ug ang masugot yung koordinasyon sa mga nagkaniyang ahensya aron nga andam ang syudad sa bisan unsang kalit nga sitwasyon nga mamahimong motumawa. Bisan pa man nga dili direkta nga moigo kini sa Uzamis o sa probinsya sa Misamis Occidental ang sentro sa nasambit nga bagyo apan posible gihapon na ang kusog nga pag-uwan ug hangin nga mamahimong hinungdan sa baha o guban pang hulga. Gidasig sa City Disaster and Risk Reduction Management Office sa Uzamis ang katawhan nga magapabiling alertog magamonitor sa opisyal nga pagpahibalo sa pag-asa og CDRRMO o musunod dayon sa tanang pahimangno o panawagan sa lokal nga mga opisyal alang sa seguridad sa tanan. Alang sa DXDD, ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan kini si W4 Glen Ray Rolona dan Agzrakbian.